Mayong buntag kaninyong tanan ug labi na sa akong mga friends ug followers. So karon is January 9, 2025. Pista sa Nazareno. So kung dunay Nazareno sa maong Manila dito sa Quiapo, so duna poy Nazareno dinhi sa Malinaw, Garcia Hernandez. Ug karon akong ipakita ninyo ug unsa kanindot ug kadaghan nga nibisita sa maong Nazareno dire sa Malinaw. So what's this? Unya nagkuyog na gyud mi sa mga maestra sa Malinaw. So ang ilang giadto same ra pud na sa akong giadto tungod kay kita nangayo taog pasalamat sa grasya nga gihatag sa Ginoo. Unya mapun-an pa gyud sa sunod tuig nga makaabot pa kita. Mao man gyud atong importante nga makasimba ta, unya magpasalamat sa tanan-tanan nga gihatag. Unya nakita ninyo ang adunay mga barangay tanod ug naapoy mga barangay kagawad. So kani nga sakyanan mauni usa ka gikan sa LGU diha sa Wangahir nga makasipti ta og duna gali emergency. So kini nagsugod na gyud og misa. Unya dili gyud ko makapokus nini tungod kay nagamisa mo gyud importante natong pokusan mao ang pagsimba. Unya shout out ko ni Nelson Tadlip nga usa gyud kabuutan nga amigo. Unya karon kay nahuman naman og misa so nangaon nami uban sa akong anak. Busog gyud ko kaayo ug busog pud ang akong anak. Unya nakita man gyud ninyo nga daghay nangaon. Unya shout out ko sa mga ulitaw sa Malinaw. Nakita ninyo na diha unay mga buutan ug gwapo gyud. So unya kay nabusog naman so ang uban niini nanghuli na gyud. Nya ang uban niini bag-o pag-abot, ang uban nagkuan pagud sila busy kayo sa pag-ampo, unya nagpasalamat, nagpatunob, unya nagkot pagyud. So ang uban dire busog naman, so nagpahuway pa. So salamat day kayo sa Nazareno tungod kay maayo gyud ang plastar kayo nya limpyo pa gyud kaayo ang maong chapel nya wala pa gyud ni uwan kay kasagaran manggod kada tuig diini mag-ulan gyud. So salamat kayo Nazareno, dili lang kay karong adlaw kundi salamat sa gihatag nimo nga grasya nga gihatag nimo labi na sa among kinabuhi. Shout out ko ni Nori Vincent nga anak sa among kapitan, unya usa pa gyud ka driver sa Wangahir. Unya shout out ko sa mga nurse, pulis, barangay tanod, kagawad, BHW ug uban pa. So salamat kaayo tungod kay peaceful ang pagdaos sa maong pista sa Nazareno. So maayong udto kaninyong tanan.